igsunan ko maayong buntag kaning tanan, labi na diha sa Pilipinas o ubang lugar sa kalibutan. Diri sa amua sa US hapon, no? Kay Sabado pa man. Pero diha sa Amerika, diha sa Pilipinas, kadlawon mga alas 6, alas 7 na. Karong Domingo atong gisaulog, ang mamayang oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw, ang ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Samtang nagpadayon kita nining malipayon nga panaw ug panahon sa samtang nagkatigom kita aron magsaulog uban sa kalipay sa maymayaong pagkabanhaw sa Ginoo. Gipahinumduman kita sa iyang gugma ug kaayo nga kanunay nagapadazag kanato kining gugma sa Ginoo. Usa na kasimana nga atong namilabay nga atong gipamalandungan ang iyang pagkamatay, ang iyang pagpasan sa krus, pagkamatay, paglansang o sa iyang pagkabanhaw niadtong Domingo nga miagi o karon niata sa ikaduhang Domingo din atong gipamalandungan gihapon kining grasya nga gihatag sa Dios kanato ang atong kaluwasan. Musa makigsunan ko ni Kristo pinagi sa iyang pag-antos o kamatayon o sa iyang mahimayaong pagkabanhaw ang nabanhawng Ginoo. Nagdala kanatong tanan gikan sa kangit-ngit parulong sa kahayan. Mabitaw na kung nakatambong mo na itong Easter Vigil na atong sindihan, dagkutan ng atong kandila. Samtang pare, dagkutan niya kandila, ngit-ngit. Kung sa kalit lang, nakabatong kita kahayan, pinaagi ni Kristo niya ng Paschal candle, niya, gipasa na ito sa atong mga kaigsuunan. Mao na nga, makita na ito, ang matag-usa, ang kanindot sa simbahan, ang kanindot sa atong komunidad, no? Nga nagday, nagambahan sa Ginoo. Musa makigsunan ko ni Kristo, hinaupunta, nga kining kahayag nga iyang gihatag kanato o ato kini dadyan atong ipaambit nato sa itong magkaisunan o ang iyang kitang gibag-o o gipabuhi pag-usap gihatagan o paglaom ang tanan nga nag-antos sa kangit-ngit aron ang matag sa kanato makapuyo pag-usap uban sa kaniya diha sa tinuod nga kalipay ug kalinaw. Mao kini ang hinungdan nga si Santo Papa Juan Pablo II nanganlan kini ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw ingon nga Domingo sa balaang kaluoy, Divine Mercy. Mao na Domingo, Sunday, second Sunday of Easter, that we have to celebrate Divine Mercy Feast Day. Fiesta sa balaang kaluoy, sa kaluoy sa Ginoo. Subay sa pananaw ni Santa Faustina Kowalska, may tungod sa Ginoo, isip ang balaang kaluoy, Divine Mercy, nga nagpunting sa maruyon, mapuangoron, nga kinaiya sa atong may humaong Diyos nga Amahan. Busa makigsunan ko ni Kristo, kaninyong tanan nga naminaw niini, no? Nasayon mo nga ang kaluoy sa Ginoo way kinutuban. Ato manang nabati sa atong kaugalingon isip mga sunod-sunod kay Kristo. Ato nadungog sa unang pagbasa, karon nadungog natin sa mga buhat sa mga apostoles, ang sinugdanan sa simbahan, human sa mga panghitabo sa miaging simana, diin gipahayag sa mga apostoles ang kamatuoran mahitungod sa pagkabanhaw sa Ginoo. Daghan ang mituo nga siya mao ang maluluwas sa kalibutan tungod sa pagpadadya sa mga apostoles, tungod sa ilang pagwali. So sama kay Pedro ug Juan nga giayo niya ang balatian sa usa ka bakul sa ngalan ni Hesus nga nabanhaw, lakaw, tindog ug ikaw naayo ang iyang balatian. Ug isukit-sukit sila sa mga
Sadusiyo, sa mga pangulong pari, pero wala sila mahadlok ilang ipadadyag nga si Kristo ang nabanhaw ang nag-ayo niining tawhana, dili kami. Ug daghan pa nga mga testimonyo nga ilang ipasulti sa mga kaigsuonan nila aron ilang ipadadyag nga si Kristo ang atong manluluwas, ang nabanhaw ni Jesus mao ang atong manluluwas o manunubos. Busa ang mga daghan ang makaigsuon nga mituo. Pareho nato, no, nga nagmalipayon ta, may Happy Easter sa atong makaigsuonan, no, atong human sa mga usa ka semana nga pamalando, maumpisal ta, naguban diha ng recollection, naguban diha nga nagnobina, uban pa diha nga mga debosyon, passion diha sa Pilipinas, magpalansang sa krus, no, maglakaw sa mga kadalahanan nga naglatigo. Pareho sa mga gibuhat dire, ito ang Romeros na almost 1 week we walk, no, naglakaw mi. Uban, duha ko kaadlaw naglakaw, no? Pero mao ni nga tungod sa mga penitensya, kauntag ninuldog, kauntag ng binignit na tungod sa atong pagpuasa, kaya ang buota nga makapatun ta, makaambit ta sa kaluoy sa Ginoo, makaambit ta sa mga pag-antos o makadawat kaluoy kami na kaluy antas sa Ginoo. Mao ni ang atong madungog labi na kayo sa mga fiesta. Mag-amputa, mag-fiesta ta, aron kaluy ang tasong mahal nga patron, San Isidro Labrador, San Vicente Ferrer, uban pa mga santos diya, ug ang Ginoo maluoy kanato. Labangan ta, aron kita makalingkawas sa atong mga kalisod. Busa makaigsunan ko ni Kristo, ang gibuhat sa mga apostoles, dili lang sa panday, pag-amon sa Ginoo, ug lamig itong mga tao po, nagpaambit po sa ilang mga material ng nabutan, no? Ilang ipambit nito sa mga apostoles, sayo ta mga apostoles nga ilang gibiyan ilang pamilya aron pagsunod kay Kristo, ilang pong gipilang mga kaptangan nagkinabuhi sa kalinaw panagiusa kanindot kayo panagiusa, no, way away kani ato may fake news, no, makaron na kay fake news sa away sa Facebook, sa mga messenger, nilibakay, kani ato wala hinapunta mo po ni atong buhaton makaigsunan ko ni Kristo. Karong mga panahon na, likaya na po ning mga fake news, latingan ng panlibak, dengan ni pahimaraot, kay kini makadaot ni sa komunidad. Atong sundugon, ang modelo sa first community, nga nahitabo nito, nga naang kalinaw, panagiusap, pagtinabangay sa usod. Nagpuyo sila sa grasya sa Dios nga nag-amumay sa usap-usap. Matinun-an sa dalan sa Ginoo, tinuod nga ilang gipakita ang Espiritu sa pagkahimong tinunan kung sumusunod sa Ginoo pinagi sa ilang mga pulong ug binuhatan. Mao ni nga tuladog diha sa unang pagbasa o sa ikadawang pagbasa. Ug misalig sila sa Ginoo ug mituman kaniya. Gihalad ang ilang kinabuhi sa nabanhawng Ginoo. Ug nagmaay sumala sa magugma nga iyang gipakita kanila. Busa ang tanan nakikita sa ilang kinabuhi natandog sa gugma. No? Daghan ang mga kaigsuonan kaniadto nga wala makikita ang Jesus, no? Pero natandog sila sa gibuhat sa mga apostoles. Maunta ni atong buhaton. Ikaw amahan, imong ipadadyagan ang imong pahiuma sa imong anak, inahan, amahan, uban pa, ug ang atong imong mga anak matandog sa imong pag-amuma, matandog sa imong paghiyugma, dili kay sa imong bisyo nga palahubog, sugarol, uban pa diha, mahilig sa mga panlibak. Kinautunta nga dili na angay na tumuhaton. We have to be a good testimony and we must be edified, no? Ang unta matandog nato makigsuonan sa gibuhat nato. Mao ni makigsuonan ko na kini ang gipasabot sa kadawang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro nga naghisgot pinagi sa pagabanhaw ni Jesucristo, ihatag kita og paglaom ug kaluwasan, paghiuli samahan, iahwag usab kita nga magpabilin sa lik-on sa pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Mao yun ni lik-on sa atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Tinuod na, mutawag ka, Lord, I love you, Lord. Okay, thank you, Lord, for my birthday, for my blessing, na nakapasar ko sa akong board exam, nakapasar ko sa akong application na maka-abroad. Thank you, Lord, nga nadawat na ko ang akong pension as senior citizens. Thank you, Lord, nga gisugot ko sa kuya, gisugot ko tarang na itong mga blessing. Yeah? Pero sa diha nga panahon,
sa panahon nga kita magdebosyon, naningkamot bata nga magnobina, sa panahon nga kita maghimo mag-ampo sa chapel to precious blood, no? Sa atong paghitsimani, sa atong pag-chapel to divine mercy at 3 o'clock, ha? Kunya na, kay mamainit sa kunya na, kay kumuno na kuning paglaba, kunya na, ato ba nang gihunong, aron mag-ampo kita sa chapel to divine mercy. Sa panahon, sa First Friday, gubag pa diha sa inyong mga parokya na mag-adore mo, no? 1 hour, 2 hours, 3 hours, ato ba nang gigahinan para sa Ginoo? Mao ni ang mga pangutana matag sa kanato. Usa, ipasabot sa Pedro na ang pagsalig sa Ginoo mas labaw kaysa pagsalig sa bahandi sa kalibutan. Ang bulawang bahandi mula bayra apan ang pagtuo magpabilin hangtod sa kanturan. Bisan pa sa kalisdanan, kung musalig kita sa Ginoo, siya magiya o magatiman kanato. Ang pagkabanghaw mao ang makipinakadakong pagmatuod sa iyang gugma nga walay mapalong bisan pa sa kamatayon. Sa Ebanghelyo karon, makigsunan ko ni Kristo, mga minahal ko sa kinabuhi. Dangog nato ang giunsas pagpakita sa iyang mga tinunan nga siya buhi ug wala sila kalimti. Niadtong panahon na ang mga tinunan na puno sa kahadlok ug kaalibog, nakita nila ang pag-antos ug kamatayon ni Jesus. Kaya nakita man nila kay nasayon sila, nagidakop si Jesus, gilatigo si Jesus, gidagmalan si Jesus, gipapasan sa krus, misakar ito sa Kalbaryo, gilansa sa krus, o gitortyor, malingon nato na, o sa ikatulog adlaw na banhaw siya. Mauni ang nakitaan, mauni ang na-experience sa mga apostoles, no? Bisan to gisulti na kinidaan sa Ginoo, wala nila kini masabti hangtod mahitabo ang tanan. Nagpakita ang Ginoo kanila sa pista sa Kaluoy, ang pista sa tanang piyesta, kini nagikan sa mga pinadaya, no? O atong nakita na usa nga nagpakita ang Ginoo kanila, apan wala dito si Tomas, sa dihang gisultihan siya, wala siya mutuo, umingon nga dili siya mutuo, hangtod makita. Mao ba doon? Mingon lang kita, kuyawan ni Tomas oy, wa man mutuo, pero kita pud makapila man ta nga wa mutuo sa Ginoo. Sa panahon nato sa kalisdanan, labi na gayud sa mga problema, imbes nga matuta sa simbahan adto nang ubadya, labi na bukat kay problema apa makubog-kubog. Naiuban diha nga bukat kay problema magtubok. Naiuban diha nga bukat ng problema adto sugal, no? Imbes nga magluhod ta, magchaplet ta, mag-adore ta, mag-retreat, recollection, no? Kay murag nalibog yun, kay usang yun ang natong buhaton. Asa man atong pagtuo? Pareho mata ti Tomas. Kay tungod kulang ang atong pagtuo, kulang atong pagsalig sa Ginoo. Busa makigsunan ko ni Kristo, ang simbahan na ning kamo, aron mapalipon, mapalawman nato ang atong pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Gisaulog karon ang gitawag nato Fiesta sa Divine Mercy. Sumala sa akong giingon kaninyo, tungod kay ang Ginoo nagpakita man kang Santa Faustina Kowalska nga gi-canonize ni St. John Paul II ni atong 2000, mingon si Jesus, bisan kinsa nga moduol sa tuguran sa kinabuhi nining adlaw makadawat og hingpit nga kapasulwan sa sala ug silsilo. Kining pista nagikan sa kailanman sa kong kaluoy. Kay karon na dapat may tanga kaluoy ta ko Ginoo, maluoy taong ka. Tinuod na ang Ginoo maluoyon may umaon, pero kinahanaputak maluoyon ta sa tuig ka sa isig ka tao. Maningkamot puta sa atong kaugalingon nga kita mahaduol nato sa Ginoo. Busa makigsunan ng Kristo, usa sa iyang mga mensahe ang kalag nga mangumpisal umudawat sa balaang komunyon, makadawat og hingpit nga kapasaluan. Busa kining adlaw, dila kay musimba ta paningkamutan natong magakumpisal, makakalawat o mag-ampok nato sa Ginoo. Ang katawhan dili makabatunog kalinaw hangtod moduol sila sa tuburan sa akong kaluoy. Busa kining piyesta, no, sa Divine Mercy ug atuning
pamalandungan sa itong kinabuhi, daghan kitang kahuyan sala o mga panahon nga mubati kita nga layo na kaayos kita sa Ginoo tungod sa atong mga kulang sa pag-ampo. Gihuna-huna lang trabaho, paningkamutan lagi nato sa nakalimutan nga kaluyan ta sa Ginoo. Kinsa man mong hatag may tanga o sa mga padre sige kong simba, sige kong pangalawa, sige kong chaplet, manghihapoy, kinsa may pagtumugas, kinsa may pagkaon sa kong anak, kinsa may mapalit kong tambal, arumayo kong balatian, mao na nga uban diya, paningkamot yun. Pero di magrosaryo, dili maglubina, dili magchaplet, ug uban pa diha. Kini, dili kini maayo, kay kinsa man ang mahatag kanato, kinsa man mahatag nato may pangalawas, kinsa man ang muhikap sa imong agalon aron tagaan ka makabadawat kag bonus o makatrabaho ka aron makabaton ka og maayong panglawas. Mo bitaw nagingon say banag asawa kasagaran sa mga nanay mga asawa mao mag-chaplet, mao mag-nobina, mao magsimba ang bana nagtrabaho na uban kong mga bana nga di makasabot mao na sige reklamo, sige lang katong simba, sige ka lang kanitong ador, sige ka lang itong nobina, rosaryo, kinsa may bulungag, kinsa may mauna nga ngayong tuba na nga ako sige kog simba, sige kog chaplet, sige kog hitsimane, sige kog rosaryo tungod aron ako makabaton og kusog. Kay mo ang atong kaaway sa Satanas, tentalon man ta o ikaw pud ako po kang giampo na kamayong panlawas, aron makatrabaho ka, dili ka magdaoting panglawas, uban pa diha, tagaan ka o panlimbaso ka na uban pa diha, aron makadasig, aron magtrabaho ka, natin naman ay ta, no? Mao na, nindot ang tatibok, ba nag-asawa, may magsimba, mga lawat, mumpisal, chaplet, uban pa diha, ng mga debosyon. Nindot ang natibok pamilya o sahay di natong kalikayan baton mo sahay masinatin mo natong tapanon mo itong mga panginhanglan. Usa makigsunan ko ni Kristo, usahay magduda kita kung pasaluon bata sa Ginoo apan ang pista sa walang kaluoy nagtulog ka nato nga walay sala nga labaw pa sa kaluoy sa Dios bisan unsa pa kadako ang atong sala kumudul kita niya nga adunay paghinulsol ug pagsalig andam siya karunay sa pagpasaylo. Ang sentro nga mensahe ning mao ang gitawag Jesus mosalig kanimo. Jesus I trust in you. Sa Espiritu ng kinabuhi ano itulog kay importanteng butang nga atong makatuna. Una, pagsalig. Trust. Pagsalig sa Dios. Dili nato kinahanglan masabtan ang tanan. Bisan sa kalisdanan, sakit o problema, ang Ginoo nagtrabaho sa atong kinabuhi, ang atong buhaton mao ang pagsalig kaniya. Ikaduha, pagdawat sa kaluoy. Kinahanglan kita maghinulso sa atong mga sala, mangumpisal o mudawat sa balaang komunyon. Ang kaluoy sa Dios dili lang ideya o sa kini ka grasya nga atong madawat. Labi na gyud sa sakramento sa kumpisal aron kasalong atong mga sala o musimbata, mga alawata aron makadawat kita o grasya sa pagdawat sa lawas sa lubos ng Hesus Kristo nga mao ang paghiusan ngadto kang Kristo o makadawat kita kalinaw ug kaayos sa Ginoo. Ikatulo, pagpakita sa kaluoy, show mercy. Kung nadawat nato ang kaluoy sa Dios, ikaluoy anta tayo sa pitugan, kinahanglan usab nato kini ipakita sa uban pinagi sa pagpasaylo. Busa kamo nga naay pagdumot, nga naay kasilo sa imong isig ka tawo. Dili mo makadawat og grasya sa Ginoo. Dili mo makaambit sa kaluoy sa Ginoo kung dili mo pagpasaylo. We have to be reconciled. No? Kinsa man na, imong igsuon, imong anak, imong paryente, imong bayaw, imong binadji, o labi na imong bana, imong asawa, kinahanglan pasayloon na to. No? Dili ta magbato kaligot-got kay kini mao ni ang makahatag kanato og kalibog og maong puna kung magdungod gyud ka
mao na nga mapusis gyud ka sa demonyo usa kay ang demonyo tungo siyang garbo dili gud mo dawat siyang kasaypanan. Dawato na to kinsa man ta nga di makapasaylo sa tao. Ingon sa nagkabitag ipasaylo sa Ginoo pagtabang sa tuig sa tao labi ka tulig kinahanglan. Nayubad niya mutabang manunggoy di kuna tapang kalin ka tapang ka tungod kay kanang tawhana imong butabangan ang Ginoo nimo balos nimo sa imong makauy kaluoy ug panabang ug paghigugma bisan lisod no. Praktikal aplikasyon paselo ang tao nga nakasakit nimo paselo ang tao ayaw paghusga dayon sa uban labi na kayo di mong panlibak pagmaraot tabangi ang nanginahanglan pag-abko alang sa makasasala karon makisuran ko ang piyesta sa Divine Mercy usa ka imbitasyon nga mobalik kita sa Ginoo nga walay kahadlok dili siya hukom nga anda mosilot o di amahan nga anda modawa hinunumi mas dako ang imong sala mas dako ang kaluoy nga anda mihatag sa Ginoo busa karong adlaw dol kita kadto sa Ginoo isulti nato Jesus I trust in you musag ang kanimo dili lang sa pulong pinaagi sa tubuhan uban sa panabang sa Tumang Birhen Maria inahan sa kaluoy inahan sa kunang panabang nga anda mo tabang kanato mga tumala patrona nga nanalikod kanato atong ipadayang atong gugma sa Ginoo pinaagi sa iyang mga panabang sa Birhen Maria magampo tag rosaryo maglubina ubang panihang nga mga debosyon na kita manghilabang sa inahan sa kaluoy tabangan ta kay siya mauman ang tigpatelwaran nato ug atong mga petisyon whatever our needs no ang atong Birhen Maria iya nang dawaton adornuhan ug ihatag nato sa Ginoo. O ang Ginoo ang iyang anak dili gud na mo baliban kay gikan ni sa kamot sa iyang mahal nga